Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pagkasalitaan ni pagayam tayong Alex nga napoluan tawid. Dear Manong Nemi, sanasangped ko dito balay Manong Nemi nga nagkapu iti bangkag, nga pagbulmulaak iti nateng kadadung mapay, kastamaten nga pagniwarwarwarak kadagiti taraken ko nga kaling ken pataraken na kanyak nga baka. Ket siyempre nanakraad diri daw ngayon lokat ko. Taarig na Manong Nemi kalapaw. Kalapaw. Iti kubo-kubo. Iti nanumulaeng naipatakder nga balay mi asang kapamilya. Siya, ti asawa ka ni Alma, kaya nagditalo nga anak mi nga ubibing pay. Tanya nga rod Manong Nemi kat kastuman lang ti biyak mi. Nakurapay. Nagpatinggak lang Manong Nemi ti elementarya. Uy, ngamin nasapaak nga naulila ademang kat nagnaedak edisidong da lulo. Kaya nagitidwa nga anak na da uncle kani auntie Manong Nemi. Siya ti anak ti pimusay nga burdek da lulo. Balik kahit nasawan, taluda nga kakapsat Manong Nemi. Ni Uncle Simon, uno Simeon, ni Auntie Magda, ket day dinanang ko nga sinay, iti naudi. Ubing pa ilang Manong Nemi, di matay, di kiti naganak kanyak, ket iti sidong, the uncle, di auntie, ken ni lulo, awan idin Manong Nemi ti lulak, sadya ngak nagnaed. Tsaka mo, kabuta, kaanak-anak lang da uncle ken ni auntie, nagbalinda nga naranggas kanya kidi. Tinagabudak, so nagpaninggak lang iti elementarya Manong. Hindi kaya kon ti agwaywayas, nagwayas akon. Napanak sa di syudad, kumporme ti mabalin ko pagserkan. Nagbalinak pa nga gasoline boy, hardinero, napanadak pa ti nagbalin nga kargador, Manong Nemi. Napadasak pa iti simrek nga kas construction worker. Aging nga Manong Nemi nga namamok dito'y ni Alma. Inarim ko, sinungbatan na, at dan na sikug na, idiyawid ko dito lugar mi. Kat siyempre, dito'y kami nga nagkasar. Gagang ilang asar Manong Nemi taumat ti maitulong da uncle kini auntie. Damat ten pamilyada siyempre, damat ten digri kasinsing ko. Ini, tayo pasabat kanyak ni Alma. Bagtadhakan, Alex. Habay, anat damag, anat latest. Abay na damakim kanyak ti latest, Marites kaya. Kat no, the latest nga namuam ka na kiti Marites, di iso di bagam. Kumusta na kita nagda? Nakalabardan, madamdama, mangantay ton. Sika, ginanakan ta saan ka tumataglabar. Walang digos ka.
idadangan ka ti danom. Alam nga ron, idadangan na ti danom. Matibno kan ti digos ko, siyempre. Basta o di banog, linglingat ko iti bangkal. Ti latest, ni Lolo. Sino Lolo? Sino kumat Lolo? Saan nga ni Lolo Marco? Abi ni Lolo. Sigun ka na di damag, ipatawid na kanun. Dagiti dagana. Kat ipatawid na nata. Anta kanu kapkabunan. Dandan na gano pa'y pinuuri na ti balay na. Ti family house da. At may samat sa sadyay, gabot da Uncle Simeon, kani Auntie Magda, at damatin bukod da balay. Napipinas ki di balay da. Tana siya ti panagbiag da ta nakaadal da nga rod, mga pobisina da. Tana pindas mo da, ti biag di kiti kasinsin mo. Nung atasan ka na ulila, napitas ko da biag yo ya. Nung si bibiyag ko nga pala inaganakan ka. Ni Daddy sa alwad na nga, taga-nanarang mo, sinay. Ngayon sa ti burudek da Lolo Marco, o talo da nga kabsat, ni Uncle Simeon, ni Auntie Magda, kaya dinanang sinay. Nabintas ko mamatibiyag mo tayo, no? Saan ka naulila? Huwag na. Saan ko mga kalapaw ti antay ta? Saan akla ko mga makibangbangkang? Kada makitartarakan. At ako mga napintas, napakakaisagana, tinaranya ka masakbahay na kita anak na. Nabiandang mo na pananda. Dadat sa salas, madamadang Buy TV. Nalpas na ka na karibyon. Huwag. Handa malaga pa. Pero ako tipagpintasan na, Alex, darling, tanasingpad na kita anak ta. Madisiplina na. Amudang tungpal ka nagitibilin ka na kwada. Bare nga, ang sumayat to tibiyag tayo. Tamay kanda tinaranya ka masakbahay nagtalungan anak ta. Talo ka di. Kaya talo. Nayunan ta. Gusto nang talo. Apeng ordeng hindi ka pa nagpalaygit. Baka danto arid-ed. Anana, nagsublita kini Lolo Marco. Ipatawid na kanun. Nagkinitagana. Ket, anang arad? Apeng hindi ka mapan. Apay. Ket orin na tayo na dinanang mo. Ket anda ka mo't nganak na. Nga apo ko ni Lolo. Nga kaanakan da Uncle Simeon kani Auntie Magda. Yung gamat makipagtawid da. Nuwa pa ngit ka. Anda ka nakarabing nga kagtawid. Nga kakit salutsudan to Orin na tayo ti inam. Nga kabsat. Kan aburudak da Lolo Marco. Anda ka mat kasi bibiyag. Masapal lang makipagtawid ka. Manong nemi panglawain tinaga ni Lolo Marco. Ipatpatalon na. Adamat sang kabasit nga bengkag na. Manong nemi. Nga adasabari mo namang bengkag. Iti panunod ko. Uri ka mamit lang na di bengkag na. Iti patawid na kanyak nga apo ko na. Napialang ijay pang ipatagdiraminto sa baling nga balay. Tarito'y nagdiswan ti kalapaw mi manong nemi ket daga deto'y pagbengbengkaga. Kahit nasawan saan ko nga daga, awan ti mako nga property. Dito lang kalapaw manong nemi. At damat may saba ka nga bukod ko, nga tandaan ko nagtarakan. Sa digiti talo ka kanling, may isang turo, duwa nga babae. Nga no ganak da dumakil ti anak da, lanapyam nga da ila ko minukwa. Kuno parcheck no birthday na kita anak ko. At ti pagbulmula ak tinateng, nagharvest kami, napiyamit ang mapanila ko ti asawak. Manong nami sang kasapulan sang kaapoyan ti biyak pingkin ni Alma. Tanang arod, dito may tigasat mi. Ininto, dada Uncle Simeon ni Auntie Magda manong nami konkreto ti balayda. Adalugan da, kompleto alay makaman da. Nakananama manong nemi, di masakbayan da kita anak da, tadada nagpasbasa iti college. Da kita kasinsin ko.
Ay, buhay. Kung kunak nga rod. Nagrigat ti bihag ti ulila. Aging ka manong nemi nga nangan kami, kat kasgagangay, numangan kami, sakbay nga kumamit kami, mo naglabay kami, idaluwag iti ababa kararag. Nga di kang kanahin ko ay karkararag, iti panang tarabay ni Apo Diyos kada kami, iti na ito yung ngarabi, kaniti agnanayon, nasabi ko ma, ta sumay at tumitlang ti biyag mi, nasalun atak kumalata, kastamat din ti pamilya, tapno si kastak, saan ka magproblema, ti panagka-hospital mi, nagaskakang ranti amin nga daw dawat ko. Panang trabay na kada kami, ken sabi ko ma, kaawan ti dumdum nga dakkel. Ang nadagsen nga problema mi, ken may kanto kumati naranya ka masakbayan, nagtalungan nak mi. Sa akong tumatinag dawan, ti panang bendisyon, ni Apo Diyos ti taraon, nga nakasagana, yan. At liningtang at tilapia, ang inatang ti asawa kita bigat, sa adamat dadigo, para ka nagita anak mi, inabraw, kasi dyan. Aging kanangan kami, inimas may tinangan. Kabigatan naman nung nemi, napanak iti balay, dalulu Marco. Adut sa nga ihilida? Lolo, naimbag nga bigat yun. Ay, kastamat kang ka. Sino ka tayo na ya? Ala ni Lolo. Doon sakit ko na nga medyo adakap-kabaw yun. Sino ka? Siyak na Alex, Lolo. Ito'y apo ko yung nauli lang ang damang. Apo ko yung ano mo. Ay, si Kagayam, Alex. Lolo, sino kita sa ngaili? Ay, di kita kung kunada nga surveyor. Surveyor? Agsusurvey? When? Ipatawid ko na ito naga. Anang iti anak ko. Da Uncle Simeon kini Auntie Magda. Kituan ata, isudamad lang iti sibibiyag nga anak ko. Lolo, ore na tayo di dinanang ko akit awang ata ti panakabagi. Manong na imi kada itang imbagak sa balit si Mugbat. Tapag iso nga si imasideg ni Uncle Simeon. Anata ko nam? Anata ko nam? Uncle, bigat mo. Anata ko nam itay? Sinalsut ko lang kini Lolo, Uncle, no? Siya nga, kakaiso na nga anak, daddy, nanang, nga kapsat yo. No, awan ti, may bali na ipatawid kanya. May kumagasanda ka nga anak. Apo ko na kamad lang ni tatang. Apo ko mga tumawid ka. Nagsalutsudak lang, Uncle. Agigang imas dagmat manong nami ni Auntie Magda. Ano pa yung problema to? Dito man. Ni Alex, sapol mo tawid na. Natay mo tayo, naganak ka. So pagtawid na, matawid mo. Nagsalutsudak lang, Auntie. Napikada kayo, tanapinda si Biyakyo. Sagtawid ka piti daga, di adadaman ng bumaknang kayo. Kaya na, dakam ngorti anak. Sige, awanin tiyo sa lutsudak pa, dadya lang ti sinutsud ko. Ay, mga gaya manong. Masapo na ang equally divided. Apa ko mga equally divided? Siyak tinauna, dakdakil ti patawid ko. Kapag siyak ti lalaki. Sikat di babae, nakastangan nito ko, sa itong papanam. So nga, tatang, na problema yung aya. Masapol nga, 1/4 laeng, ti bila, ti gorkod, ti daga, ti kukuha ni Magda. Niyabay, 1/4. Kito ko, kuwak ti dakdak ka la. Ala, makamukilatan nga, gatulag nga, agkapsat. Mas natinaskan kita, may patawid kong dagat, dakay madlat nagkuna nga, agabawa ko, baka jak to amon, noon at mapaspasamak. Baka no, dahil tayo na iti pagririan nyo, ti daga nga, ipatawid ko kada kayo. Manong, Manong na imiya daklat nga dumdum nga iti saritaan, dagiti agkapsat, agraman kinilolo. Agririda. Takunan ni Auntie Magda, manong naming
equally divided. Ngayon ko naman ni Uncle Simeon, nga daadang kano tawid na. Dahil so nga tinaw na kin lalaki. Naging ka manong naming nga natungpalan na kat siyempre, natungpal ni Uncle Simeon. Nagsipod ta, naturuturay nga ron. 1/4 laeng manong naming. Hindi pa kabuklan ti daga natawidan da para kini Auntie Magda. Ala, sige. Mayadak. Ngem ti kondisyon. Anong kondisyon mo? Sige ti papanan pagyanan ni tatang. Siyempre, nakabaylan tagmay masya dito balay. Kaya dito balay, ila ko tayo. Tapag bingayin tayo. So, ano ka, equally divided. Ay, agore kayo, anak ko. Sabi tatang, hanyong ilagla ako ti family house tayo. Wala nga nagmay mesa ka to'y puuram met. Iso nga, panawad tayo, nila ko tailangin. Siyempre, gumatang ti daga, nga nagdiswan na, agad pakikat-gatang nan. Dahil ito sunar, nagdiswan ti dati balay, hantimat nga raman nga pagbingayam mi nga kapsat. Hindi ila ko min, tapos yung kastagat na pagbingayam mi di paglakwan. Kaya nagnungarodan di balay ko. Katumay kan sa di balay. Sige man nagunak. Adado kanyak, ket da kayo, ket siyak ti pagyanan nyo. Iti pa nagkabaw yon. Nagrigat agtarakan ti lakay. Nagkaroon nagkabaw. Sige manong, basta bahala ka kinitatang. Sige, oray 1/4 lang ti pa nakabagi. Di lang mabalin nga kwa, Uncle, Auntie. Nga da kami lang ang tagyan ito family house ta konkreto jay balay mikit kalapaw lang kakaasikam lang kas tangag bagyo idadyo lang ito dumot kanyak anak dedi buridek yo ay isang nga mabalin ay makipagtawid ka basta nga ilako yun ito lang kanyak nagsorte kan anak makunayo lolo. Anak na, gamot tayo na po. Siyak ni Alex lolo. Wan, hawan mabalin mo anak ko, bapok no. Saan da kang ikan? Da kayo tagdesisyon lolo. O siyak tagdesisyon. So, dan tumala matungpal, tanaturay da. Sige. Ako mabalin ko, Uncle, Auntie. Ay, nakarodan. Nga, nakawid kan, katne. Dandani pangaldawan, baka makipangan ka pa eh. Kaya siyempre, ingat ang lutwamit na imas ara, tikanin di kita surveyor. Kung makipangan lang, ipaidam nyo lang. Sus, makaramanak lang kumamot, inaimas. Sige, ganak ka rin. Lolo, inakon. Wala pa, gananad ka. Lolo, kinaore na kayo, gananad kayo met. Siyempre, lipay ti abagak manong. Nilakid din na ya, tibiyag. Abos taon nasa paak nga na ulila. Saan nag-elementary graduate ak lang. Nasisino pa manong name, hindi kita nakurapay. Isupit adadang nga maimamag. Nga saan nga may kanitikun daway. Kinidaw ko pa manong name, nga already la family house, titanda. Ta konkreto nga rog. Kan panglawaan met solar. Ay, biyag. Wala, basol ko ata. Sa anak naman kami nga nagbasa. No, kung may kaligagom ko dito, nagbasa ti high school, sa nag-working student, iti college, di mahit ko mama. Manong name nanidaya ka dimteng dito balay, kininistoryak, kinial mga asawak, tinapasama. Babayamon. Alex, no talaga, saan ka may kari? Nahigat tawid. Pagpipinatayan pa yan, kakabsat na may pangip tawid. So, kasi pagkawat lang tikukan ni Auntie Magda, talaga agamrod ni Uncle Simeon. Hindi kaya ti equally. Ngayon, ti kondisyon, intun mailako di family house da. Ni Lolo Marco, pagyanan na yan da Uncle Simeon. Basta. Apila ko da. Ito man na nagmamesabot sa dyan ni Lolo, pasaray magkabaw ko ng kitpuuran na di balay na. Di la ko dalangan. Di kahit nangasawan. Ito maila ko di balay, at danto ni Lolo Marco iti balay da Uncle Simeon.
Saan mo na pamunutin na? Alma, tinabateg. Saan tayo manglangan nga mangan? No agbagyo, lagit no hanga kahit kalapaw tayo agit intemet di barangay hulno kang bakwit. No tudo lang, matagubo. Wala lagdaan ta mo ta ito kalapaw ta nangarot. Impas na ko nga road, manong nemi tinagtaraken, impas na ko tinagbangkag, manong nemi aging kang adan iti high school, kagpadpada daani kini Bobby. Elementarya pa lang yan ni Dayan. Iti panagawid ko, manipod iti bangkag, nasabat ko ni ni Nana Simeona. Hi, kumusta ka, Alex? Di lamang pala nga padawatan akman lang tayo. Talobukal nga bulam nga tarong. Tanda man lang inayon ko di bakbet ka. Hamping nga mabalin na kapag kapapasuyot ko idi kalman. Kalpasan talong aldaw ko maa. Tayo pa nagburas ko. Isumata pa ng lako ni Alma. Awang arti mabalin. Awan na. Kapas pasuyot ko di kalman. Di mat karot mabalin nga. Ipilit ko kada kayo. Baka no sumapasama kada kayo. Anat di damag ken barak. Damag din niya. Damag kadigiti ulitig mo kada ikit mo. Nakaro ka no matin di ba nagkabaw ni Lolom nga Marco? Ay na limabasak na minsan iti balay da angkel mo nga Simeon. Inungungtan na di amana, pinagsawsawan na, slawan anyaman na. Pinagsawsawan at dakis di amana. Ay, orek lag tagar-gar makang anak, pagsawsawan at dakis ti amana. Awanan utang na yung baganakim nga anak. Baka nalukumat ni Lolo Marco. Una takwa, agkabong matalagan. Sakit, ay, tsaka mo. Nagringat nga iwanan ti agkabaw. Kanin nakanupay ti kwa. Sige nga ron, Barok. Sige na. Iti na minsan manong nemi nga talagang ilalabas kumati napintas kandak kalabalay Uncle Simeon. Nakitak ni Lolo manong nemi nga da iti pa nakahardinda. Nakalabos tila kay. Ni, apay. Lolo! Sino ka? Siyak ni Alex, Lolo. Ti apo ko yun, tinauding anak yun. Alex, abay nakalabos kayo. Saan nakmatikan ti sapin ka, di aglabos sa. Idirimuar na Uncle Simeon. Oy, Alex, sagda ka kaya. Lumabas sa kumalang, Uncle. Ngayon nakitak ni Lulong kasasad na. Kasano nga saan ko nga labusan? Rugitan naman ti sapin na. Di ko man dayaperan. Naggastos ti dayaper. Nagbaknang kayo, Uncle. Para diaper lang ni Lolo. Di yung paiga-amuin katangan. Oy! Di agsasokas ta. Huwan karabiga mga magkanya tikas ta. No, anya tikayad ko parang tratarin tayo nga lakay. Aw bibiyang mo. Sige, Lolo. Sige, Lolo. Nakpay. Laway. Napok. Apok nga, Alex. Di nakababay nga rutman. Kamakit-kita tao nakalabos ti amana. Niyakit data nga anakin. Diyos ko. Hindi lumabas ak matmanong nemi ti ayan balay da anti Magda. At na isuna. Ay, Alex! Ay, anti. Inabanam ya? Papanam ko na ta nagkapog di balay. Lumabasak lang ti balay da Uncle Simeon. Kaya lumabasak malabsak man ti balay yo. Papanam ka rag. Inakman yan da tata Ignas. At ang sakit kayat ng patrabaho. Napila nga da extra. No, income mi or Domingo lang diba nagtrabaho ka. Tapos nagpapandibang kag no ko. Ay, po. Nakita ni Lolom. Nakita ka rin nga nakalabos at di hardin. Hindi mag-asa ka. Kasano nga jaklabusan ka ta, rugitan naman ti sapin na ko na ni Uncle. Awan da dyan nga inauna kapsat ko. Iruman na launin ni tatang. Ano nga tanti na ko Sublatin nyo man. Ay, saan mo balik?
Pero kung sublatan. Kada dyan ti kondisyon. Nga ako adado ti tawid ni Manong Simeon ng ti siyak. Tapos ni kasta kita agyan ni Lolo keng kuana. Ni tatang mo. Wa ni Lolo, ni tatang ko. Nagpintas ti balayo. Kita na nga baknang kami. Kumusta mo tayo nagritalon? Nagbingayan yun. Dahil tangar ti problema. Adono ko iti maitad nga abang kini Manong Simeon gimta kami. Sangka irit lang. Di family house nga ron. Kita na di nabayagan nga nagatang. Na di nagbingayan ming ikwali. Sige anting, lumapasak ba? Kahit kumusta man ti biyag mo? Dela ta, sang kasapulan, sang kapuyan. Napialangan sa ang kamanglangan nga mangan. Tadi ka matagpadawat. Ana? Kung kumawin lang, no? Sang kapir nga marama na mimet nga, naimas kasi dayo. Nagkadayo yung balayo, paladawan na ka kumapay lang. Magtid ka mga rotan, titigin mabaling ko ba't nga igatang doon, isang kilo lang karne baboy. Pambara akong pato nga, kumagikang ka. Ay, biyag, nasinod at idak, marigrigat, iso talaga, pwede adad na agrigrigat. Hala? Saan ba't maturog na po, Diyos? Yung masya na kininulo. Ano nga tanong? Alain milaing ang jabalain. Ana? Kaya't na nga ta? Tiagyan iti kalapaw? Kaya't maanusan nga ta ni Alma nga mangtaraken? Mga tsukat iti wanan no kas pagarigan? Kita naikamkamang laing? Kasawak? Katsak apo-okok laing? Kasi doon di kita anak na. Maasya na kininulo. Kasi may palubos lahat na kasi tilangana. Baka no tap-tapisin pa na ang kilisona. Baka dandanugan na uno. Dandumudum na. O matkidi makita kang donor na. Ay, masyanak ka ni Lolo. Malagip ko lang at idubinga. Dadungo kanyak ni Lolo. Kahit idi ni Lolo manong nemi nga makapagbasa akti high school agbasain na ngimsa na kinayat ngim palubos dagiti anak na da uncle kini Auntie Magda. Tsaka manam mo. Kaslasan da kay kayat da dinanang ko. Kabsat damit ti ina. Katsak lain ko tinabati nga pakalaglagipan da kare di kabsat dang inaudi. Siya at pwede kasi sana kabagyan, kundi mismo kabagyan. Dapat mo mga asik. Aging kaya manong nemi nga ti asawak impadamag na nga adda kanon ni Lolo Marco iti sidong ni Auntie Magda. Iti na minsan manong nemi nga rinantak tinapan iti ayan da Auntie Magda na iranran na launay manong nemi nga pungut-pungutin ni Auntie Magda ni Lolo. Tangkit ulong nga laklakayan. Paunay ka nga laklakayan. Tamang, patay, dumutong ka kumalak. Di ka mo kailangan matay. Tapos ako mga probleman. Auntie, abi ka sa pamay niyo kin Lolo. Ginanaw ka pakibiyangam, ha? Abi ka, rangranggasan niyo iso na. Sa'yo baga matay kuman. Tapos no, ganun, di na matay kuman. Mat sa serbinan. Lakay nga ron na sa serbinan. Andi, amayo iso na, rubang launay nga, taripatwan nyo, itata talagang agkabawan. Ano magpakibiyang, ha? Kahit mo, dawatan iso na? Dawatan, kahit mo? Kaya palubos siya karatmet. Nga ti amayo mismo, kahit agnad lang ti kalapaw. Dito na kayo kasementado. Kahit yung karat agbagyo, kita mabasbas sa iso na. Nga agnaid sa kalapaw. Kada kayo nga anak na. Agnaid kayo ang tinatalgad nga balay. Nga saan nga man ano, ori napiksa nga bagyo. Isakit mo. Lulok iso na. Ama, tinatay nga. Inak nga kapsat yo. Kaya saan nyo nga baylan? No kastilamat arami din nyo. Ito doon kanya. Iso ka ko kay padawat ko kaya kahit mo. Kahit ko.
Mapikit din na saan. Lolo? Yeah. Sino ka? Nakakutong kan, Lolo. Kasano nga din nakutong? Nasa tutman nga mangan. Baka nyo pakpakanan. Nagloko ka, apik ka man gawang di may pakanan. Lolo? Kaya ka di dumay di balay? Eh, napintas ka di balay mo. Kalapaw laing, Lolo. Eh, sige, irubot ko na kita arwatan na. Nagiti adda pa yung mabaling arwatan na. Nalabasan na. Ihawid mo ni Sona. Ipadawat kun ken ka. Manong Nemi inalak ni Lolo. Mayat man nakasasarita. Lolo, ngapok. Malasid na. Sika ni Alex. Kakaiso ng anak na idiburidak mengan ni Sinay. Malagip yung matgayam. Agananos kayo ha. Tamani po diti konkreto nga balay da Uncle Simeon kani Auntie Magda. Agnaed ka iti kalapaw. Manong Nemi, hindi mapusungatan da kami dagiti anak ko kasta unay taray da. Tang, ni Lolo detoy. Lolo Marco. Wen, lagmano kayong Lolo. Lagmano kami Lolo. Mano kami Lolo. Lolo, mano kami. Eh, da kayo dagiti apoko. Apoko iti tuod. Apoko iti tumen. Wen Lolo. Hey, nasayad. Nagdayaw kayo. Tamoy lagmano. Kada apukok ti tuod, kada apukok iti ayan da Simeon, kini Magda, patpatil-tilanda. Tupraan dak pa yun ako. Tupraan da pa dya ka nag. Hanya tako na yun, Lolo? Hoy, nagdagis da. Awan disiplina na kini apukok sa dya. Sige, dadumit ti asawak. Kumusta kayo, Lolo? Halma, malagim dakman. Apay ko mga di kayo malagip. Ala, agnaidak nga rin dito ya. Apo na presko man dito. Mayat dito. Ay sus, napindas lakit di biag ko dito. Magusgustuhan dagiti anak ko ti Lolo da manong. Isut ka kaidada. At ang nangarod dudu ako rato ti kalapaw mi. Arig na manong Nemi. Kurti na lang tinangbaet. Ti kala kwarto mi nga gasawa ken kwarto dagiti talong anak mi kadwa da pay ni Lolo da. Magustuhan da unay kabot na ling nga istorya. Long time ago. Pakasaritaan da kubo ken niya bulsek. Istoryaan na. Maraglagsakan mo ta simpre dagiti anak ko anong name ito dito pay namon dagiti ang istorya. Pakasaritaan da sunggo ken ni pag-ong. No payad dat istorya ta ideya dati elementarya. Saan sabat nga kabo tilakay. Mas matimandangan na. Aging nga simbalon at tilangan na. Ay, apok. Agaman na, panangalayo kanya. Amoyo. Saan nga napindas ti parang tratara kanya. Tinaon ng anak ko. Timanugang ko. Dagiti apukok kadakwada. Kastamatan kini Magda. Asawa na. Klas da. Kaya po. Kasto nga lugar, ti pa kayo bagayak. No, apimat kami na yung patawid yun, nagitid na kayo, kat di kayo pinatay, Lolo. Nagraman ti family house yo. Tinabitos ko masadya, nagdait kayo kumalatat family house yo, taanda ko matantandanan nyo, mga iwan kang ka. Dumat ti sumrek nga abang, karigi talon nyo, kari. Diya, saan tagsagrap karigi dyan, nagiti anak yo. Di da kayo matratarin nga na siya. Maanusan nyo kati madlang tigagangay ang panagbiag, Lolo. Kaya nagitagagangay lang masidsida. Ay, adadangang pao tibiyag ko. Ano kastat sidsida? Kinapuno nagagsapsapulak no katinateng. Ideyan de Simeon ng awan. Taanda managnateng. Karne katibaboy ka, Jesus. Kas naman iyan na Magda. Dito eh. Tunggal mga anak ada natin. Bukat sumalon atak lagi di apaw.
Naging kama nung naming at imteng ti bagyo, iti kaadda ni lolo, iti sidong mi. Ti pagpintasan naman nung nami hamat ka dinarpuog ti kalapaw mingem siyempre, naslep. Ay, pati ni lolo, maslep. Lolo, kumusta kayo? Ay, hinaw-dawat ko kinapod Diyos nga sumardeng ko man ti bagyo. No, kasano lang na saan tayo nga kabaylan, nagbakwit tayo. Ay, hahanin ba? Apo, dito tayo latan. Mapit lang lolo, tasok ko na, nasla babado yun. Dabala na bati nga namaga. Ay, takasanokit ni. Helawin, wan, apo. Into nagsardeng ti bagyo, adan to panan tapo. Papanan ta lolo, basta. Manong nami, hanga na dadael nga namin pinsan ti kalapaw mingam na dadael, adadadael na. Balik guduwa naman nung nami kit na perdi. Manyo lolo ta, lagdain mo tumalang to kalapaw, patulong ako ka na kiti karoba. Hanin, balbaliwan tan di balay mo apo. Anak ko mga orot, dadua baka ko na, mabaling kumat ngila ako kiti diangem isagsaganak para inti panagkalit sa dijay. May duwa nga nagsarunong at ti high school, sarunod ang graduar. Ewan, pagdanagam, mapagbasam na kita anak yun. Basta sumurot ka kaniyak. Intadya ka bisera. Tuno ikitatan. Mapastala kita mamigat. Tulungan ka rin kiti ni bakit kung ang dalos dito aglawlaw ay naiamas sa importante ti pananda. Anong name pinagsukat ko ni lolo? Sa pula naman ti medyo napintas nga arwaten na. Nagsapatos manong. Kaumanay ti sapatos kong may isa. Ngayon pa, hindi na impatawat na kanya. Gwapo kayo mat lolo. Eh talaga nagwapo. Kinangkel mo Simon kit gwapo. Shoot imala kanya. Tayo sungar ti kakaiso na lang ang balaki ng anak ko. Sige. Intan. Nakala ka mga sigod manong nemi. Tinaglugan namin nga tricycle. Indano na kami mismo ti kabisera. Napang kami ti may isang bangko. Ano ba natin ti bangko, lolo? At day patawid ko keng kanak ko. Apo. Di po ka di amo nga day dulduling ko nga ornong ko. Kakwarta. No, yung patawid ko man kanikit anak ko. Ti daga. Ti patawid ko man keng ka. Tinakadeposito a kwarta. Umuna, agbalay ka mata na ti konkreto. Kahit dumabalin, dahil nagdiswan ti balayo, no magatang lakid di gatangam. Lolo? Mapit lang, Nadakit ang salita ng empleyado ti bangko. Ang gama ng nemi. Yung pakita na iti kinaot na iti bulusan ng libreta. Nakita ka nakigtutak manong nemi no manong tinaglaon kandit interes. Lolo? Hanga mo da angkel kinanti detoy? Handa mo. Ay, rigat mo ko pag-apaan da. Ano pinatay da nga kapsat. Panagan kon kan ka. Kada kayong agasawa. Ti bank account ko apaw. Te ko Dasin nyo matan at agbalay ti konkreto tapno hanggang kakasino kastang agpagyo. Kaya pa, paramidan nakman ti kalapaw matlaan. Nga ti kaslapan naka-rest house sa diyaman ti bagyan na. Kaya nagtalin na edak ka na kayo Da kay nga tinaanos iti asawam ka nagiti apukok ti tuod kang ka. Dinak-it-ited ka nagiti anak ko. Kaputa sa andak nga tratarin nga na siya. Awanan dati utang nga ng baganakim. Kung naklanog kabo kay lolo, sumsumruak lang. Ngayon ka na gito nga kundawag at na tinuag, na napintas nga rin pa nakatratar ko. Babayin ka na kayo, apo. Lolo, nakananaman din may kan mi tinaran niya kamasagbayan niya kita anak mi kapoy ti kwarta. Sana nga kalapaw, ti pagnedan mi. Kat nukas ka sa nulayang lolo. No ilakaw na na jay beng-beng kaget.
Nalaka siguro, katangag. Da plano ket. Pagdaragnak na do, kadinguin, na medyo naiputputong ti Emmy. Ang negosyo tarakin ti baboy, kin baka, taasidag kami matiturod. Lolo, po, nagkama na. Titim patawid yung kanya. Tayo ko nakaro din. Nakana naman tiraran niya kamasakbayan na kita apo ko yo, itutuod kanya. Ganawan na pagdalakan nyo, Lolo. No kasanot parang tratar ko kada kita anak ko. Kas tamat ti parang tratar ko kada kayo. Da kayo ti amak. Da kayo pa ti Lolo. Nakasasya ti parang tratar yung kanyak. Hindi naulilak adamang indubingak na nagnaed sidong yo. Kapi kini nga jak, di kay trataren. Urin talaga nga kabaw ka ito nga baling nga bedridden. Saan kayo nga baybayan, Lolo? Kapatay patpatay kayo. Iti bigla manong naming nga panagbaliw a panagpintas ti biyag mi. Ado di kiti mas daaw. Umay di kiti ulitek ko kinikit ko. Hey, Alex! Ay, Angel. Auntie. Apay, ang damag. Nangalam di ko harap naman takas ito ka nagbigla ba bimak nang ka nga pimintas ti biyag mo. Kado pa yung nagpigari ka na full trim ka na. Nangalam ti ko harap. Ha? Nangabag ak ti luto. Uncle, auntie. Ano to? Dati ko, jackpot. Pingar saan nga nagdinamag. Kapag ko magdinamag na ito, may takol dapan. Kumusta ni tatang? Daya napindas ti biyag na, iti inaramid ko nga rest house na. Kaya na tiag na dito balay nga kawayan kada bulot tinaramid. Mamanong mo dito balay. Ano pa yada aircon nga mabaling nga pagyanan na. Kaya dati fresh air. Oray no, nasiyat kasad na. Uncle, auntie, awan pagdanagan nyo. Tatartarek nga nasya at ni Lolo. Amok ang bigbigan ti utang ko na yung bag-anakim kang kuwana. Oray apo ko naklaan. Sila takit mo sa wan. Bahala kayo. No, nakayat yung kahit asawat timbaga. Naging gaman nung naimi pimintas si biyag mi ket naggraduar iti college iti kiti atalungan nak mi ket maragragsakan ni Lolo. No ba talaga nga bedridden and ano nga star duma ket agkabaw na duma manong naimi ket maka latinumat ti panunot na. Siyempre kang kanan nga mapapanik iti anak mi kang kuwana sumarong kar iti panakabalay na. Nga anda manong name tanda nami nga mga sikaso kang kuwana nuawan kami kini Alma kani kita anak ko mga sikaso kini Lolo. Irinto manong name tadagiti kakasinsin ko nag-aasawa da nga saan da naggraduar nga kanyak gulo. Paggaapaan da tawid nga natawid da kini Lolo. Danid na pa nagpipin na tayo. Kas tamad tayo nagkiti kasinsin ko anak ni Auntie Magda. Nagulo. Tala, kasta kayo tabiyag, nagulo. Ininto ta kasasya, tibiyag min nga gasawa, tanasyatan kasasaad, kita anak mi, ada bukod da amin nga trabaho. Ada bukod da nga lugan, ada matlugan mi, akin bakit na mapagkapagpaspasyar, ngay paspasyar mi ni Lolo. Da kami ti apapalan da uncle kini auntie. Da kami ti apapalan di kiti kasinsin ko. Da kami ti apapalan da. Ngaging kakadag ito, manong nemi kat saan da pa nga mo, nga damat impatawid ni Lolo kanyak ti urnong na kwarta iti bangko. Di da nga taam mo, nga da urnong ni Lolo a kwarta. Sa saan da nga kinalagkukuman nga nagbingayan. Dahil ta siguro tinaikarimat atawid para kanyak. Tanam naman ni Lolo, kay patawid na kanyak da nga kwarta, tanam naman na nga amok ka na siya at iti pakausaran na. Dito iti pagkasalitak, manong naimi kadagyaman naklauna iti anus mo nga nangibasa, kalpasan nga inakinsan kang ka di detalyena. Kaya sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiri padag nga dibingag, kaya nagbuya, more power to your program. Tiyagyaman nga pagaya mo, Alex. Thank you, Alex. Iti napindas sa panangasar mo titawid mo.
Yan. Alay sa dulay.